Gisil, nay kuan ha kaning luto gutom kayo nagkurog ko sa gutom. Apo koy kaon, di ka Kada lang bita kag pangbalo ni mga kwarta, mga paniud to. na gani nya kay ang problema kay wa man ko kakaon. What? Gutom kayo. Okay? Di ingon ani mo ning nitabo. Pag ato na ko dito sa kuan kuan kaning karinderya pag humana mo trabaho gutom na gawas mi ato ko karinderya. Ya sa wa pa ko kaabot sa karinderya. Dibati mo og luod. Giingnan mo ko sa katong tindira nga kaon ta eh. Ayaw, di ma. Oh. Iya. Ano, mukaon day ka. Ikaw da ko na inog kaog ta eh. Mukaon day ka. Mo nang biskay akong kagutom, mo nagibati na ko luod. O to nga tabok na lang ko dito sa pikas karinderya sa Atbang. Unamang karinderya po dito. Motong paduol ako dito kay grabe ng gutuman nagana purog na kong kamot. Pagduol ako dito, giingnan naman po kog kaon tabla. Perting kuratan ako, unsa man ning ilang mga sudan diri tabla. Wala lang gumudayon. Sus pasti lang gituman ay kayo. Wasa naman taon kan oras naman taon grabe gituman amo ko kwarta. Ya pagtabok ako dito sa kuan pikas, ngihanap-hanap ko kaning basig na karinderya dito sa kuan sa Tumoy. Pag abot na ko dito Tumoy, nay karinderya. Akong nakuanan di ikaw kani karinderya na gini makakaon na gid ko ani kay grabe naging gutom gyud sus di na makaya kung sus kita pa lang ka mo tagana na kurog na. Ayaw, di ma. Grabe gutom na gyud. Kung kani makakaon na gid ko ani pag duol na ko dito, nga na unsa may no na giing na naman pug Ginoo ko kaon anay. Unsa man ni mga baligyan nila anay? Oto grabing lagot-lagot ginako, gutom na kay manungog sungog po ni mga tao diri. Kay akong dito bag. Akong giingnan nga. Oh, kaon kag anay, inom kag umigas. Ay, ina naman si Ika nga kaon sa ta. Kisa may kuan, kisa may imong basulon nga wa mo ko kasabot. Imo to nga sa akong kagutom, baktas na lang ko dito sa unahan, baktas. Sus kay naay kuan kaning murag tago siya nga kuan karinderya pero kananan ang sulod. Motong sulod ko dito. Nya pag-order nako, nag-order ako gluto nya katong kuan, katong sa tawag ani lumi kay siyempre kay sakit yung kuan lagi. Kaon ko kuan lumi. Sige na ugungit wa pa yung kahuman. Hinduol tong nay tiguang. Katong tiguang di ay mo day kuno tuy tagiya sa karinderya. What? Ya kay siyempre gutom na kayo, di grabe kaon ako. Hingunong man sa akong tungod. Di hangad ko sa iya ha. Giingnan man ko kaog tuod doy. Grabe lagutan ako. Ingko nga, nay kita kani akong gikaw nay nga dili man ituod, lumi man eh. Maglisod maganitag kaog kanon, tuod na ba yun imong ipakaon mo to ha. Lakaw na lang ko, grabe gutom na gyud. Di magikuan pa gyud luto, gutom kayo, nagkurog ako.